Diyos kalilintian yan ang pulok mo man! Sinilig gaga ba, bro? Uy, Ding. Tatlo na pala kabulan. Siya Ding, by dante ka promise. San o naman na? Kadlaw mo na ginarason sa akon, wala man gyapon. No, ulat ko lang tawag sa emergency. Makasakay ko na liwat. Pinugay ikot na gani, Romel. Ang problema pala medical mo. Paano ka nakasakay dayon? Sige gyapon, bisyo mo. Sige lang bala, tod man. Gusto mo. Ay ano na yan, hindi ko na sinaya. Sige na, pakitaan ko to pagi. Sige na. Noy! Sige na bala, Noy! Ang botsing mo da. Nay, go na ita ni signal. To, kamusta ikaw dyan? Okay man na ya. Ulat ko lang tawag sa agency. Na may bilhin patungkin padala akong legal. May balayran ng tani. Ay sus, pirada daw. Ikaw, Chanay? Ma, wakang good makaran ba? Nagapasimento ako giya kasi Arta. Kapigado, gidaan makasakay ka dayon ba? Mangrarap ako kay tatay mo ay kamanukdap. Kapigado, gidya. Uli na lang ako dabla, obligan ka mo. Ay, naiwan man ko totoo man. Diyan ka rin sa barko, manaog ka pa ka, gidya swindot yan. Pagkaruya, mas kaingat na kung maulitin mo. Kaduha ka pala ka panaog. Kinanglan tagid ang korta, kay wa ipatakatapos ka atan nga. Paraydan sa gasto kanimo. Lundon, bag ulan na nao. Nagapakaltan na ba ka na service? Hinang bag! Tama na naman yung maluwi ko. Kung kagakusi mo, di na to! Ano di sa akon yan? Siya di na to? Ha? Amo to ka na mo! Naubos mo! Ha? Napati naman sa akon. Magpangihi, huwag yung butang ko. Di kuha ka bata. Posible! Bawag ka mamukma mo! Sa kadugay ka nang ginawabranin! Bawag ka ng traidor! Atya! Soy! Ilang bag ko? Ha? Ilang bag ko? Wakal mo man. Wala ka pa. Kagabi ba lang nawigit? Imo to hao. Kinawatan mo to guro. Hatag tiya ba sa akon? Di na to! Ito lang to. Makautan na ibla. Ano di? Kagago, mo. Di ko yung bayaran, Chris, hindi Kung puti na pamahog, bigla. Hindi ko muna ya. Si Man, di mo. Si mo. Excuse me. Nang wag ka, Pepsi, sa kan. Mahog na ibla.
Hindi man to halika naman ba? Sa suwi ko sa chicharon. Hindi nga naman ko eh. Naado ka. Dali. Chicharon na kanin. Dali. Ano ka nung ako dito ka nung alinaw? Kaya man siya nagambal. Basta ako na lang. Hindi na to ako. Ano dyan? Yung mga bayo, malang ito kang mga papel-papel, yung napantagtag na. Wala. Kidwala. Karta. Why? Imo na lang to. Kaya. Ubuson mo pa niya? Kadamo pa sinit ako giniginan siya, na hindi nga. Pila mo lang dakon man. Bisan gamay lang basta makasupot ko. Para sa? Kaya naglayas ko daan sa amon. Kaya abi ko apos ang di mga buhi sa syudad. Pero kung makasupot ko ya, mabalikid ko to. Kuman gani. Kinay kakaptean na ibla. Areo. Dugang ko ni Simo ha. Tama na, nuras na oh. Paway na. Ha? Muna lang ko ah. Noy! Romel! Lumayo ni ha. Hoy ba si Piki ini? Just lang. Sus ko, gidya? Ano ka? Agago, si mo, papriso mo ko? Ano nawakal mo man? Piki niyo! Piki. Ano Piki? Ang yatag mo sa akon eh. Papulis ko tayo sa mall, mayo lang kadalagan ko. May kubalo nga Piki ni mo. Yan ay. Daurig man eh. Pero may pagkalain sa kolor sa papel yung. Pero hindi halata. Dali na kita na yan. Ate, nakambiyuhan ko man. But silingon, kwarta man ni gyapon para sa iba niya tao. Lumduman mo tong bag. Ari unod yaw. Tanan ni Piki. Huwag mo brahon tangan duwa. Kay! Din ang kwarta! Din! Buhay na siya! Ano man namon sa kasinyo man? Dala di ang bag. Las-lasong mo na siya kung di ako pag-atag.
Naluwi kasi ako. Wala sila buta. Kuha. Balik ka pa din! Ah! Dali lang. Dali lang, git! Pinaglayas ko daan sa amon, kaya abi ko po sa mga buhay sa syudad. Pero kung makatipon ko ya, ulit tayo. Nong, may hapon. May hapon man. Ano ka pa rito? Tay, Kay? Di ka nagaling. Kabalaka, dito si mo. Wala naman tabo si mo. Nay? Tawag ka. Oo, kamusta ka dyan? Ipit na lang na ya. Nulat ko nagilang tawag si agency. Kasakay na gid ko. Ang bali dun. May balatian, ikaw kuno. Kung amo malang ran, hindi pagpilitan ko galingan mo to. Ulit lang ikaw iya. Ano yung tabalang kwarta nga ran kun hindi namin ang imo kaimtangan? O, Nay. Huli ko da. Sige na ya. Nakuha ko na ang bag sa bata. Balaan mo gid ko ano kabudlay maging printa sa to. Tinuoy ka makuha tang materyales. Tapos gintraidoran mo pa kami.